titibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Friends Rock. Araw-araw na ang tibay mo. Uy, tag-gis na lang. Palit daw ta. Ayo, oy saman. Dito pila yung swak na gatas te. Tag 15. Bruh. Notice or bayad. No. This at tayo pagali. Kasan. Gago! Ikaw gani nak. Undang si mong pagjakol ha. Kay makabutan na. Ha? Pa. Nako dire. Ay, mali ka dira. Nabutan na mo gugod. Yatay. Ha. Wala kayo uyab. Problema na. Hintay no, makauyab ka. Malipay ka. Siyempre, kung malipay ka, mag-celebrate ka. Kung mag-celebrate ka, kapuyon ka. Kaya kung kapuyon ka, mamatay ka. Ay, pugi. Yatay, matay mo yapo ka. Gago! Gana. Lalagyan mo gana. Gago! Oy, Arvi. Ganong pagsugunti ka kay mungkot makapermente ha? Ha? Gago! Guba na siguro na eh. Palit ba ko?
Gago! Mamamas ko po. Mamamas ko po. Buhay tao! Scratch pa nila dyan. Magay kong Gis. Pila? Gismail! Guys, na ako yung share ba? Kanabdong. Napangitaan ito niyo yung gamit. Hindi makitaan. Yatay. Napangitaan makitaan. What? Mag-hurt mo eh. Awa ka lang yun. Tako sa kukuan. Kita ka karoon na. Wala yun po. Ano nakitaan? Ang magkakakong gibutang ako. Kalimot mo magkakong gibutang ko. Saan mo gas naman? Sabi tong. Pangitaan niyo yung gamit niya. Pagkataw-taw niyo yung pangitaan. Makitaan. Ano naman no? Pero kung ako lang alin no. Pero kung nakarate man eh. Comment down below. So bago na to umano atong video karong adlaw, so shoutout muna tayo. Shoutout kay Sir Mark Alben. So shoutout ko kay Isra Emmanuel Gonzales, kang Rose Ann Lopez, kang Neil Henry Sumbadon, kang Kent Dasilio. So sa mga uban ako mga supporters, shoutout sa inyo tanan. So mao lang to karon guys, don't forget to subscribe. Click mo notification bell para update ka sa mga kabuang na mga videos. Hanggang sa muli. Bobo.